Bisan sa wala pa ang pahibaw sa dekadayang ahensya alang sa mandatory vaccination, sagad sa 70 ka mga sakop sa Talisay City Chamber of Commerce, Trade and Industry ni patuman na nini. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fem! Yes, Bob, giangkon sa Talisay City Health Officer nga sagad sa mga nidagsa aron magpabakuna sa mga vaccination site sa Talisay City atol sa tulo ka adlaw nga National Vaccination Days, mga trabahante. Matud pa, gi-require na sila sa ilang mga employer. Kining 11 ka mga construction workers sa Barangay Bulacau sa siyudad sa Talisay nitugan nga nahadlok pa sila sa una nga magpabakuna. Apan gahapon o karon gi-excuse sila sa ilang employer aron pagpabakuna atol sa katapusang adlaw sa 3-day national vaccination. May trabaho gud construction. Nya ni kuha na magyud among nga pabakunahan may. Ni pabakuna lang meron. Required yun ma'am, kaya kinanglanon yung tanan ba? Pagsunod sa kapamantuan sa Dole? Ako sa Dole ma'am. Okay, kinanglanon mag-isip, pangitaan ko pa niya, pangitaan ko sa Dole. Samtang kining paskin nga nagpahibaw nga tanan nilang kawani bakunado na maoy musugat sa customer nining usa ka salon sa Barangay Lawaan 3. Ilaw sa pangitaan og vaccination card ang ilang mga customers. Ay mo check mo sa temperature, dayon alcohol, sanitize silang hand, dayon mangutana mi kung vaccinated ba na sila. Kasagaran karon kay nakabaksin naman sila usay ka ng first dose pa pero confident mi nga kanang magpa-vaccine jud sila ba. Kinahanglan jud siguro ma'am kay na po dagong bag-o na po daw kunong kuan. Kinahanglan jud. Kay mo trabaho man mi. Alang sila mga customer, mas kampante silang bakunado ang moserbisyo kanila. Safety pod ang mga staff dire nya ikaduha sad ikaw sad nga customer mas safety pod ka. Na at least na kay protection. Kami sila dire mga vaccinated naman sila tanan dire. Dili ka mahadlok. Gipasabot ni Cyril Velasco, ang presidente sa Talisay City Chamber of Commerce, Trade and Industry, nga sukad gisugdan ng programa sa gobyerno alang sa libre nga bakuna bato COVID-19. Usa sila sa nitabang pag-awhag sa mga kaubanang negosyante nga magpabakuna lakip ng ilang mga kawani. All our members are pro-vaccine jud, no. It is for the benefit of everyone man. Ganahan may na moabri ang ekonomiya, and the key to opening up the economy is through vaccination. Wala na mabalaka pa ang TCCI kung ugaling strikto nga ipatuman sa Department of Labor and Employment o National IATF ang mandatory vaccination sa mga empleyado. It's not really clear as of now, no, kung kinsa man jud among sundon or unsa man jung directive ang nigawas, no. Pero whatever it is, kung moingon si LGU na mo require sila ani, kung moingon si Dole na mao na ilang i-require pod, amo jud ang tumanon. Nining compound sa mga establishmento sa Barangay Lawaan 3, 100% silang bakunado. Bob, ang TCCI ang dili pa hinuon mo require sa ilang mga kawani nga dili pa bakunado sa pagpresentar o pagpakita og mga RT-PCR test result diha silang pagtrabaho kini samtang nagpaabot pa sa guidelines gikan sa Dole, aklakip na usab gikan sa IATF og sa LGU. Samtang ang Dole 7 ang nagpaabot pa usab sa diusang baruganan og guidelines gikan sa lang uluhang buhatan kalabot usab niini. Bob, Dahil salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report.